Hello guys, maayong hapon. So karon tudluan ta mo kung unsaon pag vlog no kay daghan kay nag-PM jud sa kuha. Dili na ko maisa-isa og tubag. So karon na man ta diri sa to ang Facebook account kay Facebook man ni ako ang gigamit no. So kung naa mo sa Facebook guys, ingani lang inyong buhaton para makita ninyo kung naa na ba mo'y followers or kung pila na inyong followers. So ang atong buhaton ani karon ato ala na pinduto na ato ang profile picture nga katapad anang what's on your mind, pero taas-taas gining pagka-videohan ni no. So shout out day aning Amor Cabillo Solano nga napil sa kong screen recording no. So mauna na guys, after na to napindot tong profile na to nga katapad sa what's on your mind. So, kung ingon ana ang makita sa inyohang Facebook account guys, na amanay ka ng tulo ka tuldok or tulo ka dots diha sa kilid no. Katapad anang advertise. So kung dili ingon ana inyong dashboard, basta kay kanang tulo ka tuldok sa kilid, maura na inyohang pinduton. Kanang tulo ka dots ba nga nasa daplin oh. So pinduton ra na nato para makita nato kung asa ang atong kailangan nga i-next nga pinduton. So mao na ni show up no. So after na siya ma-show up guys, i-slide na to pababa so makita na to ang turn off professional mode. So kana kay naon naman ako no, nakita na nako pila na tong followers. So inyo ha kung naka-turn on ang nakabutang diha, pinduta lang na ninyo so ang mo show up turn off professional mode na siya. So diha ninyo makita kung pila na inyohang followers. So after ninyo na mabuhat guys, kung maon na ninyo inyohang professional mode, pwede na mo mag-vlog kay daghan jud kay nag-PM sa kung ano kung unsaon daw pagsugod og vlog, unsaon daw pag kanang pagkabalo kung pila na imong followers or unsaon daw pag-follow sa uban nga wala man daw nakabutang nga follow sa ilang account. So i-on lang na ninyo inyohang professional mode. So as a vlogger guys, kailangan update jud mo mag-vlog no, mag-video. So nara gyud na sa inyo ha kung unsaon ninyo pag-idea kung unsa inyohang mga ipang-upload. So ako bisag unsa ra man akong i-upload basta kay mangwarta ko maura na ako basta kay ang purpose nako aning social media nga nagsikog video, sikog atubang aning kamera is maka-income ko or maka-income jud ko. So maura na guys para mahibalaan ninyo no kung pila na inyong followers, yung natura ang inyong